Lula Roman takas-takas usa ka siglo na ang iyang kinabuhi. Midawat sa centenarian gift nga gikan sa LGU Oroqueta. Ania ang kumpletong detalye. Miabot sa usa ka siglo na ang kinabuhi nga gisaulog ni Lula Romana. Takas-takas nga taga Tabuk Sur, Oroqueta City isip paghatag pasidungog sa iyang ika-100 na adlaw nga tawan. Gihatagan si Lula sa LGU sa centenarian gift nga nagkantidad og 100,000 pesos. Kini nga regalo usa ka simbolo sa pag-ila sa iyang taas ug malampusong kinabuhi nga puno sa kaalam ug gugma. Base sa Republic Act 10868, ang tanang Pilipino nga nakaabot sa 100 ka tuig ang edad o labaw pa, giila sa gobyerno tungod sa ilang talagsaong kalampusan sa pagpakabuhi. Si Lula Romana usa ka maayong ehemplo sa kalig-on o paglahuntay sa kinabuhi. Ang iyang pamilya higala ug ang tibuok komunidad sa Barangay Tabuk Sur nagsaulog uban kaniya nining espesyal nga adlaw. Ang ilang mga pag-ampo o pagbati sa gugma nagpakita sa dakong respeto o pagdaig sa taas ng kinabuhi. Hinaot nga magpadayon ang grasya sa Dios kang Lula Romana nga maghatag kaniya og dugang nga mga tuig nga puno sa maayong panumduman, gugma ug dili mayhap nga mga panalangin. Ang iyang istorya usa ka inspirasyon sa tanan.